Kini atong latest weather update sulod sa 24 oras, September 7, 2022. Ang Intertropical Convergence Zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa Palawan kasama na ang lalawigan sa Mindanao. Samtang ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility or Tropical Depression ganihang alas 4 sa buntag ang sentro naa na sa 1,525 kilometers silangan na extreme northern zone na ay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa habagatan sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Ang weather conditions sa Central ug Eastern Visayas kasama na ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug nay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama ang color-coded na heavy rainfall warnings ug sa latest update para sa bagyo. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.